no? Basahon na gud nato di. Kay daghan kay ni gamit ani nga pagampo. Pero wala kayo masabtik unsay kabubuton, unsay katuyuan ani nga gitudlo ni Hesus sa iyang mga alagad. Matod pa niya, Amahan namo nga anaa sa langit, pagamalaanon unta ang imong ngalan. Paanhia ang imong gingharian, pagabuhaton unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Meaning, ang kabubuton sa Dios sa langit ipatuman da dinhi sa yuta. Monay dagway sa gobyerno sa Dios. Ang balaod sa yuta mahimong balaod sa langit. Ang balaod sa langit ipakanaog sa yuta. Monang thy kingdom come, thy will be done here in the Philippines. Panahon ni Jesus here on earth sa panahon ni Jesus, but now is specific